Nga de pikas. Wala. Nga de pikas. Nga pa may unod ang kamuti. Hala ang sako. Okay. Dako man tanigliki diri oh, pero wa may unod. Hala. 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 Dugay na ni natanom man no? Grabe unod no? Yelo ne? Yelo. Oh, kadaghan na. Next. Kuhanin mo lang. Okay na, okay na ko. Isa ka hektarya man din ni diri. Kinabukat mo. Tatay oy. Sindor to ni kapunuan. Oh, grabe no? Oo. Kainin nito. Pila ka punuan man no? Pilisin to. Ah, kusog kay mukaon si mama ni. Oh, di. Ay, moras mama. Ya, bawa to na to dito. Ya, hatani mo jo. Oh. Ako i-package. Oh. Ya, maabot to lagat na. Ang kamote wag yun. Walay unod. Sam kamote wag ini magkauti basukan. Kulang pa nagkuan. Kulang kadugay na la. Oh, dugay. Kato dito may una dito o kato. Asa? Dito. Ah, natoy kamuti dai dito. Dito. Una dito na kung kita lang dito. Ako suga nila mangibot oh, mura mag mga bakho. Oh. Wala bili na. Bili mo. Mister bro. Tuay sundang bir oh. Katungkuan dai, katong lagi unod mo. Garaw ayaw na. Pwede ni itanong mo balik ba? Pwede tanong lagi next year. Ha? Next year. Tagang bulag mo. Hi mano. Hinahay. Kita man yung manang. Ay. Pangag na ko, inul mama no, pangag na mano. Inana man jud na basta magkabata ta. Nindot pag antipara oh. Ha? Uy, tiyo rin ba kayo? Murag kuan, murag ati para sa mananagat. Nabaguhan bitaw ko na pag-abot ako rin. Nabatang nagkatawa. Wala ba chinilas? Dios bina. Ito. Ito. Amo ning kuanon bangguron dito ba? Oh, ay bangguron. Putuho na mo. Puto, tanok yun. Anong kasi puno ka? Puto, tanokon. Oh. Anong dako? Mupo na kami. Okay rin lang. Balag ko ay. Humok lagi ibton inyong kuan no? Awan na. Balikan ako. Kani na pa man unod oh. Kani. Uy. Kari. Tawa lang na bilin dia. Sige na bilin dia. Alright. Wala na. Ito na dako na. Ikaw ra gyud nagtanom ani tanan man no? Ay, oo. Ako lang lagi maniobra ba kay. Wala mo ko maisa na, puro may sagingan na oh. Bitaw. Panamlan magsaging sa. Sa una maisan man na. Maisa na. Pero tanang kay init siya lang. Ay, ordi man na tag-iya nga. Ay, saging na sad. Ang saging na ko Oktubre na pag tindagan ng serviso ko nung. Sila ka hektarya man eh.
Init daw birli. Gamay ra man. Kalo. Kanang natanom na ko ana mga kuan na muna nga adbinto siguro sa punuan ng kadaba. So, sumot lang og lay mo malaboy. Magkakorta ko pero kuha na. Tabangan na to ni ha. Marot na balik mo. Apa ko na linya ko lagi kan dito ko na. Basig mapulaan ka man og sige balik. Mapul. Ini tayo kung namo. Anak ko ako mo re. Ako sige ilang tanong. Pagko naman dayo. Magtanong sa diha nagmay makayo. Kami tanong ko ni. Oh. Ano tanong ko ba? Ya pa man ako ng gataw mo no. Ha? Ya, Pwede nang gataw. banda na. Butang hilig ko. Banda ko. Turukan. Butang hilig. Pero nga buhi ba? Are-are. Kuan mata. O kala. Aduh lang puputol gid butang. Kanada di na. Kana ra. Kini lang. Taas kay wing. Kini ano ko. Man ako kumikita na ako. Oh. Oh, ikaw daw lang. Yan ang puso sa ko. Roy. Roy. Ano na? Oh, isulod na mo na ron. Oy, mapuno nang sa. Ikaw ito nga kay langhit na. Oy, patay. Lah, Gawal man. daghana des ang balanghuyan oh. Oh, isa ka hektarya gid ay. Naglungag na ang magkumpare. Liki din na ba?